Sa lungsod sa Mabinay sa Negros Oriental, tulo ka mga classroom sa Dahili Elementary School naugdaw human miulbo ang sunog kagahapon sa buntag. Naugdaw ang duha ka mga classroom sa grade 1 ug grade 2. Wa hinuin nakalas o naangol atol sa pag-ulbo sa sunog nga nagsugod alas 10 kagahapon sa buntag. Napaong ang sunog pagka alas 11 na sa buntag nga milamoy sa usa ka school building. Matod ni FO2 Emmanuel Mison, arson investigator sa Mabinay Fire Station, nga napugnan nila nga makalabang pa sa tapad nga mga school building ang sunog. Dingong nagsugod ang sunog sa kusina ug mitapon sa kisikbit nga mga classroom. Gisusi usab sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog. Di ba na nga mukantidad dulan sa 2 milyones pesos ang danyos niini. Wa pay gihatag nga detalye ang DepEd Negros Oriental kung asa kasamtangang magklase ang apektado nga mga tinun-an. While ang gasugod tong drayo, ongoing po nila ang classes, so sila kabantay kay ang kining kitchen katalikod man sa ilang classroom. So ang eyewitness nato ang mga ato ang mga bystanders, mga mama gatambay. Abi nila galuto, naay galuto kay kusina man. Pero mga antag mga pilang minutes, di lang sila nagkadako, nagkadako ang drayo.